I believe nga daghang dili makasabot ani ako ang vlog karon kay Bisaya man. But it is high time mga Bisaya to raise our flag. Kay always lang tang second option. Kinahanglan pa ta mo speak og English og Tagalog aron ma-notice diri sa YouTube. We will break that culture. We will show to the world nga mga Bisaya kaya mo compete sa ubang mga languages. Kaya Bisaya. So dili ko mag-vlog sa amo kay kuan. Daghan kay mig manok, among manok dito 3 million. So diri ko sa among purok, tanawa among purok. Una among purok. Diri ko mag-vlog kay layo ra sa among manok nga inigtugtugaok, sakit kay sa dalunggan, makahunaon-na og tarong, makagama pa kog nindot nga vlog. So ang atong hisgutan karon guys is about being a social media influencer. Bisag asa nga platform, either YouTube, Twitter, Instagram, Facebook. Ato nang hisgutan coming up. Intro, pasok! What's up everyone? This is your boy here, Louie Imcho, creator ng channel na ito. Kung wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, subscribe na karon kanang pula nga button og i-ring na pud ang notification bell para updated ka sa akong mga bag-ong videos. Ang atong hisgutan karon guys is about being a social media influencer. Unsa man ang being a social media influencer? So guys, karong panahon na uso na kay na sa mga companies nga mangita sila og kanang mga promoter sa ilang products, just like mga phones, brands, mga dresses, mga makeup or mga unsa pa na nga mga gears. Uso na kay nang panahon na digital marketing. So maghunt na sila mga vloggers or any social media influencers nga mo'y himuon nilang promoter sa ilahang brand. So gamit kayo na karon nato guys, especially kung ga-start na kag YouTube channel. Aron maka-start na ka sa imuhang career diri sa digital marketing, kinahanglan mag-choose ka og platform where maka-build ka og audience. Una ni ana ang pag-choose og unsa nga platform gyud, which is pwede ka sa YouTube, pwede ka sa Facebook, pwede ka sa Instagram, or whatever platforms nga pwede ka mag-build og audience. After nga maka-decide na ka sa imuhang platform, aha ka mag-build og audience, ikaduha nimong buhaton is to plan out your content. Or sa YouTube, ginatawag na og niching down content. Nganong importante man kayo nang mag-niche ka sa imong content, but pasabot specific ang imuhang topic. Kay ngano, para dili ka all over the board. Makahit kag target nga mga specific people nga nanginahanglan ani nga subject or nga subject matter aron modako ang imuhang audience. Kay ngano, once you are jumping too many contents and then hitting many people, many views, you are not hitting at all. As a small social media influencer, we have to build our integrity. Ang atong pundasyon, kung dako ang atong pundasyon, kung gahi ang atong pundasyon, kana nindot kaayo na. Number 3 nga tip akong ihatag is be authentic. Kay ang authentic nga personality, ang authentic nga content, maoy madiskubre sa mga tao. Kabantay mo anang mga unique kay nga mga vloggers karon, mga social media influencers, they excel because of their uniqueness. Ang unique nga tawo maka-build og original content and therefore manotice sa mga promoters. Number 4 nga tip ang akong ihatag is to give value sa imuhang content. Matubag ba ang pangutana? Naaba ni siya relevant sa audience? Naabay information ang audience nga mag-gain aning atong gihimo. Kana kung naana siya relevant sa audience, musulod na siyang kasing-kasing, gahi ang pundasyon nga mahitabo ug makabuild kag audience. Ang ikalima nga tip nga akong ihatag is start now. So good na. Embrace the fact that you are a social media influencer. Ayaw kaulaw nga i-share ang imuhang creation ngadto sa other platforms. Embrace it. Kay ngano, dili ka musikat. Who cares? Kung kay ang uban man gud maulaw mo gud sila mo share sa ilang ginama, kay maulaw sila makitaan ba nga gamay ra kaayo ni og views.
embrace that one. Kay gani ang kanang mga sikat nagsugod pod sa permero. Ako gamay pa akong subscribers karon ning daghan na. So guys, start now, build your brand and be a social media influencer. So that's the end of the topic for today. If you like this video, please like and then hit the subscribe button. Karon na. Bye-bye. Daghang salamat para updated ka sa akong mga bagong videos.